Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dinhi sa Cagayan de Oro City, dunay usa ka karinderya nga puno sa mga customer sa matag oras nga tingkauna. Unsa kaha ang pagkaong ginabalik-balikan gayod sa ilang mga customer. Kana ang atong sayron kauban si Marites Estrada. Ma'am Marites, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? May buntag sir, okay ra po, okay lang. Ma'am, pila na ba ka tuig ang inyong karinderya? Mga 11 years na sir. Tapos nag-click siya 5 years lang. Sa una manggod ka ng usahay, medyo kulang og ka ng puhunan. Tapos pag sulod na ko og purpose na ayha pa dayon murag nadugang-dugangan na ang purpose mo nakakuan sa ako sir. Nang nakadugang sa akong pangpuhunan, may nakatabang gyud. Ma'am, unsa ba ang dili gayud mawala nga putahe nga imong lutoon sa matag adlaw? Ang nipatok sa akong pagluto sir is kuan kaning dinuguan. Pero naa siya kuan sir kanang libre siya nga sabaw tapos affordable pod siya. Ma'am, ginaunsa po nimo pagsiguro nga limpyo gayod ang inyong ginasagol sa dinuguan ug ilugon? Ang pagkuan man gud na maana sir is kanang hugasan na mog maayo dayon among sabunan then paglutoan na nagi siya kanang secret nga ingredients nga among ibutang para lami gid siya dayon wala sad siya baho. Hindi nimo makuan ang inigkaon nimo, dili nimo makuan ang anghit. Ma'am, kay lagi pagkaon ng imong negosyo sa tanaw nako pirmi gayod ang kita kay kinahanglan gayod sa tao ang pagkaon. Pero ma'am, unsa ba ang challenges sa sama nimo nga dunay karinderya? Ang challenges gyud sa kag naay karinderya, kinahanglan gyud ka ng presence of mind ka. Nya kanang kung nakay problema, dili gid nimo siya dadon sa imong trabaho, sa imong pagluto kay kung dalhon na nimo ang imong pagluto wala siya lami. Nya pareha karon kanang sa una man good mangumpra ko na ako'y kauban akong partner tapos karon kay naa naman siya gibati no nag-stroke man siya nya ako na lang isa so challenge gid kay na sa ako nga kanang magkuan nga makaluto ko balag ako na lang isa then dili na ko i-mind nga kanang nakoy problema kay maapektahan man ang akong pagluto ug ang akong pagtimpla. Og karon mga kapuso ang inyong ginaatangan, lutuan na kita ni Ma'am Marites og best tasting dinuguan. Mga kapuso, sugdanan nato ang atong pagluto o ginuguan ug mao ni ang akong mga ingredients. Mas Unang sa oil, una na to ang ahos. Put it brown. Tapos, onion. Good. Tanang brown. Every
Yun. O, kung permi kay kung dili, magtibuok siya. Kinalanggit siya, luwag yun, permi. Next permi, baka dili siya magtibuok. Ani ana ang atong lamian nga dinuguan. Kabalo kong gigutom na mo mga kapuso nga nagtan-aw pa lang. Busa, pamahaw na mo samtang sayo-sayo pa. Bitaw, dagan kayong salamat Ma'am Marites sa imuang pag-share sa imuang sikretong putahe og amping pirmi, ma'am.